RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si James, 22 anyos, ulitaw, taga Negros. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa bation akong nervyos. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyang nagtrabaho pa ko sa Manila. Ingon ini ang mga panghitabo. Bay, Bay James, di ka trabaho ron? Uy, nagbukol lang habol diya. Lain man akong lawas ba, Edgar? Gilantan ko. Ha? Unsa ka, Bay? Bibi, kuno, Bay, try de. Uy, ini tuod ka na. Gilantan tuod ka. Oh, giubo pagid ka. Gisipon pag ko. Maglisod ko ginawa. Unsa? Pag-sure diya, eh. Mula ka ba ko kayo trabaho ko? Ikaw rin mabilin din sa itong boarding house. Okay ra ko, Baykar. Hindi lang sa ako trabaho ron. Sigurado kang okay ra ka? Ang lagi, bay. Imnan ko rin nagtambal. Palitan ni kag darong pagkaon, ha? Nya og tambal? Palitan di ka? Ayaw na. Naaramag ko ng tindahan di agad sa silong ko din atong giabangan. Okay ra ko. Ako rin manaog ron. Ikaw good. Sige. Nya adto na ko. Duty na ko, ha? Kamalate niya ko. Sige, bay. Salamat. Sige. Adto na ko. Bye. Kaini eh. Kaabsintahin mo ko na. Imnan ko rin tambal ron. Aron nga makaduty na ko, ugma. Humanagi kong ligo. Uy, ano naligo man taong ka, bay? Uy! Ayaw na di ka. Naligo naman ka. Walang ilante. Lain pa malawas na ako, bay. Pero ako lang ikaligo eh. Kay mugara ni. Mujote na sad ko.
Absent pa ako gahapon. Ha? Bujuti na ka nga. Wa ko man kaha kamayo. Ma-okay ra lagi ko ini bay. Kay ako na magikaligo. Gi, mamahaw na ta. Kay duty pa ta. Kalain sa kong lawas. Gibalikan mo ko sa kong hilanat. Sakit ng kong kalawasan. James, okay ka lang? Gibalikan mo ko sa hilanat, ma'am. Lain akong lawas. Ay, paulit na lang. Pag half day na lang. Sige, ma'am. O, salamat sa pagsabot, ma'am. Ing namita ti kagapon kung anong naligo ka nga. Wa kang kakamaayo. Pag-abot mo gabi, tuhog pa ka. Ano saman? Nakakaon na ka? Ha? Pamahaw na? Oh, nagpalit ko pansit diha. Kadada ko ipamahaw. O, ako lang ni ialsa og barbel aron mauki ko aron palington ko. Unsa? Grabe ko mo antos og sakit. Kay taga-bukid baya ko. Pero katong hilanata, wagi ko mo kasabot. Kadto pa ko kasuway sukad nga nilanat og tulo ka adlaw nga akong hilanat. Ako taning gisuklang sakita pinagi sa pagkaligo og pag-alsa-alsa og barbel. Kay aron parington ko. Og unya, ay, igo na to. Kay, gipalingot ako gamay. Manaog ko sa silot sa tindahan. Palit kong pagkaon. Gutom na da. Salamat ito, Manang. Yan ako'y napalit na pagkaon. Balik ko sa taas ng boarding house. Oh, mura mo kong nalipong. Maglisod ko sa paginawa. Tulong! Tulong! Ano nangyari? Ay, nako. Anong nangyari sa'yo, James? Ay, tulong! Hindi ba tayong border namin? Tulong! Oh, bayad ka. Oh, di ako ba kay gitawagan kong manangan ako yapan na kuno ka. Uman ka naglisos pag ginawa. Naunsa man ka? Mamatay na ba ko ini, bayad ka? Yapag naman ka, oy. Matay ba, oy? Niya ka inuon sa ospital, mamatay ni noong ka. Kuan ba, naunsa man ka? Ang buta to ganina. Mura kong naratol nga may aksyon ko nga dili magkaginawa. Uga ka nga kong tutudlan. Ginervyos ko. Ay, sus. Bawa na toron kun. Naan ang resulta sa mga laboratory test.
Okay lang naman ang resulta ng iyong laboratory test, sir. Walang problema. Ganun ba, Dok? Ba, Edgar, naunsam day ko. Uli diri sa ato sa Negros. Kay magpatambal tag Binisaya. Binisaya, ma? Ay, tungod man ni sa stress. Og nisaka ang imong kabuhi. Ha? Ikaw ragay makatabang ining imong nervyos. Kontrola ang imong kaugalingon. Kay usahay, huna-huna ra na nimo. Unsa? Ako nga nagdasa kong lawas, digi ko mutuo nga, wa ko'y diferensya. O nga, huna-huna ako rani. Kay doon na magiko'y gibati. Ang akong mga pangutana maukin mo sunod. O nang pangutana? Pagtrabaho na ko og Manila, gilantan kog 3 ka adlaw. Akong giligo o nag-alsa-alsa kog barbel. Mo ba tayo hinungdan kung nganong naglisod ko ginhawa o ginervyos? Ikaduhang pangutana. Nada ko sa ospital o nakaadto pagani ko og laing 2 ka ospital. Normal raman ang resulta sa ako mga lab test. Wa man kuno ko'y sakit. Kung mao, naunsa man day ko. Ikatulong pangutana. Kana kung kabuhion ko, maratol na dayon ko. Maguga ang akong tutundan o maglisod ako sa pagginhawa. Unsa man ang akong gibati? Unsa may tambal sa nervyos. Kay 5 ka buwan ako sukad na hospital. Nerbison man lang gihapon ko. Trauma ba ni? Ikaw patog katapusan. Nagpabinisaya na sab ko ug matod sa tambalan nga huna-huna ra kuno ni nako ug ako ray makatabang. Stress ra. Pero do na magikoy gipamati. Unsa may akong buhaton? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, James. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. So, dire ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga, if the situation aren't well now, all will change in due time. Di magirik manintining natay linog, natay bagyo, natay unsa pa man mga katalagman, narugo pa mga higayon nga natay kalinaw sa pangunahuna ug sa atong pamuyo, no? Walay mga stress kaayo. Dili lang mayog walay stress kaayo kay namagid tay stress whether we like it or not. Ang ato matatampo karon adlaw si James, 22 years old, taga Negros Oriental. Hinawaton ta nga dili in taon mo buto ug dayon ning Mount Cadlaon, no? Kuyawan baya punta, no? So regards mo diyang tanan sa taga Negros Oriental, no? Og mga taga Dumaguete, nalimot naman to kisya kung mga kaila sa Negros Oriental, no? Pero di ako gikuanan, gitamdan, gitanaw, mga DOH, TRC Argao, Rodel Marzon, Jerry Sisiban, Bonito Hiramis, Geraldine Lopez,
Laboratory Bren Wagas, ug atong mga security officers diya, no? Sila si Lloyd Pokong, Butch Mualong ug si Elizalde Tampos. Disemistro sa diha sa private road, no? Musta naman si Marian Huyuhoy ug si Pangging Kabaluna diha sa Virama, no? Mayong pagpaminaw ug the last but not the least ang atong mga suking tagpaminaw da sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Mga Servano family, Rimiticado, Hinargi, Sinoy Mandog ng Bita, may mga apo, no? Si Nelson diya sa Panadtara, no? Mga parinti ni sa mga Alcosiba family ni Ninya ug ni Genevieve, no? Mayong pagpaminaw. So, unang pangutana ni James, no? Ako lang yung paningkamutan nga matubag din ako yung mga pangutana James, no? Unang pangutana, pagtrabaho nako og Manila, gihilantan ko og tulo ka adlaw. Akong giligo og naalsa-alsa ko og barbil. Mao ba toy hinungdan nga nganong maglisod nako ginhawa og ginerbyos? Mga unsa ka tuiga po to ka nagtrabaho sa Manila, James, no? Pero kini magong mag-exercise, maayo man ni siya. Timing lang pod, pero gihilantan ka, nya wala ka naginom og mga antipyretic, taas kayo mong hilanat, paano gyud ko mo pod sa mo pahulay na lang, no? Ang imong sitwasyon karon mo ni atong thoughts of the day, kung dili maayo, it will change in due time, no? So, kining nervyos man gyud mahitabo mo gani sa atong kinabuhi kung naata sa mga sitwasyon nga lita sigurado. O nabago lang na ako ning gilecture dito sa grupo na mo dito sa din ba to? Sa Prince Hotel. Akong differentiate ng anxiety o kining fear, kining nervyos o anxiety, tungar gani siya whether we like it or not, di ka kasabot. Na kining fear, mahadlo ka kay naigong hinungdan. So kung nag-alsa-alsa kag barbell, to sa therapeutic man na. Kaya actually we have an endogenous opiate sa tong lawas nga ma-activated na sila if you do exercise, no? So murag mo gawas ba? So dili lang po dingog kuan kaayo, kanang extraneous kaayo. So I don't think so nga mo to hinungdan nganong aglisod ka ginhawa. There must be another reason kay dugay-dugay na makatong dito kas Manila, no? Wa mo po klaro guys drama o kanon sa tuka dito sa Manila. Kaduhang pangutana, nadala ko sa ospital og nakaadto pagani ko og laing duha ka ospital. Normal raman ang resulta sa akong mga lab test. Wala man ko sakit. Kung mao naunsa man day ko. Kung normal ang tanang laboratory workup mo niya kung ginabalik-balik ko gingon din sa tong Sibya. You might be suffering from anxiety. Kining anxiety is a normal occurrence sa atong kinabuhi. Ana atay mga daghang tawag natong mga psychosomatic signs and symptoms kini ka kasabot. Pero magpalaboratorio ka sa imong ihi, imong tai, imong dugo, mga normal tanan. Pero nganong daghang kang gipang mo ay tungod kay na stress ka, nag-anxiety ka. Ang ako ikasugyot nimo nga og nadool-dool pa ta, no? Negros Oriental man kano. Pero diya sa Dumaguete City na ay daghan diyang mga psychiatrist, no, nga poresita kag anti-anxiety medication, ha? Ayaw ka stigmatize or ayaw ka ulaw nga moduol kag psychiatrist nga ingnon kasi mga silinga nga. Sa man ka nabuang na ka James nga moadto kag psychiatrist, no? Dili na siya mao. Of course na may mga pasyenteng mga nalisuan ning pangisip, pero og nag-anxiety lang ka, dili man na siya ingnon tag equivalent ka na psychotic na ka o nabuang na ka. Kaysa akong balikon sa makausap pa, itang tanan magka-anxiety kung naay valid ang hinungdan, no? Or pindi lagi po na sa imong mind o physical conditioning, no? Pasita ka anxiety medication nga dia 6 sabay na Dumaguete. Dr. Arias murag na adan dapita. Ako nang kauban psychiatrist ni. Doula dito ing nalang gi-refer ko dok ni Dr. Rene Obra sa DYHP. Sunod nga pangutana, kanang kung kabuhion ko, maratol na dayon ko, uga ang akong tutunan og maglisod ko og ginhawa, unsa maning akong gibati, unsa may tambal sa nervyos. Kay 5 na kabuan kong sukad na hospital, nervyoson man gihapon ko, na trauma ka ni. So for whatever reason, basig na trauma ka, ay mga uncomfortable nga sitwasyon nimo dan netabo das Negros Oriental. Single pa man ka James, nga
bata pa, no? So kung balikon ako suma sa resulta sa imong laboratory exam normal ra tanan, anxiety ning imo. Natay daghang tambal sa anxiety, na daghang anxiety medication. Pero kung mga tambala like mangingalan na kong mga pipila, mga benzodiazepines, mga alprazolam, mga antidepressant, selective serotonin reuptake inhibitors, ug mga heterocyclic. Dili nimo sila mapalit kung walay doctor's prescription. Ang uban na nimong mangayo stricto ang butika yan kay maulagi na dili man ni siya kasagaran nga over the counter, di man ni siya over the counter. Mangayo gyud kag prescription diya sa Negros Oriental, no? Okay, kaupat ko tapos ang pangutana. Nagpabinisaya na sabko ug matod sa tambalan nga hunahuna ra kuno ni nako ang akong pamati na stress ra. Pero doon na bagyud ko'y mga gipamati unsa may akong buhaton. So, mao na. Ang buhaton nimo is slow deep breathing, ayo paghangos. Onya ang mangita kag mga kalingawan nimo nga ma-diverted ang imong una-una something positive, muduol ka og psychiatrist para matambalan, matagaan kag anti-anxiety medication nga na-available sa atong mga butika. Nya dili man ni siya mahal kayo, okay raman. Ayo pag tuong the following day ma-okay na ka, it will take a little while, siguro mga 5 days to 1 week before nga medyo paminaw nimo, okay na ang imong pamati nga daghang kay mga reklamo sa imong lawas, no? Itawag ni namo og mga psychosomatic signs and symptoms. So hinawta kasabot ka sa akong explicar nimo James, ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makununayon yung pagpaminaw sa atong programa. Taas ka tag-rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak raman. Daghang salamat ug maayong